Sumbi, ala 2 years na lang ka. Wala, mas tuhuan pa ni itong mga council sa kalibutan ay sa council sa Ginoo. Bidaw. Nya ikaw, mutuho ka nga ikaw, maluwas yun. Wala ang yang gingon din ni Apostol Pablo kang sika, kang Timoteo, for God hath not given us the spirit of fear, but of power, and love, and a sound mind. Yung sound mind peace niya. Ang gihatag sa ato nga gawang gugma. O bitaw nang di ta mangaway, gugma gyud. Dilingon, doon na mong kitay gugma mo nang magminyo ko, lain ng gugma. Abi nimo mo na kung ginon sa inyo, kanang nasa kalibutan, dili na gugma, kanang nga nakabatog kag asawa, di man na gugma. Ibog lang ka. Kay unod man na. Pero higugma una nimo sa panahon nga maimo na, di ba? Kung gingon sa Ginoo, kaya ang love is God na. God is love. Dili na ingon love, imo ang gibati. Last na. Naamang kitay kaibog dili. Nya ang love is the fruit of the Spirit na bunga na sa Espiritu, dili na bunga sa imong kaugalingon. Muna ang power of love. Aron, doon natay ang kaaway na to, higugmao na to, aron, makapatuntag kalinaw. Kanang sound mind, aron, natay hunahunahon ba, watay kaaway. Watay problema, watatanan, nga naman, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Muna yung gihatag nato, the power of love. Muna ang gahom nga kita makabaton tag kalinaw bisag moabot ning great tribulation. Power of love and peace. Manang gingon, in the faith, fight, resist, and stand. Manang gingon, because in the latter times, tungod sa ulayng adlaw manggod, kung sa iyang gingon ni Timoteo o ni Apostol Pablo sa 1 Timothy chapter 4 verse 1. Now the Spirit is speaking expressly that in the latter times some shall depart from faith. Di ginato ni malalis. Karon ikaw nakadungog ayaw kumpiyansa. Kay giprapisi ni. Walay one word katutong gibasa sa Deuteronomy ba to? Walay one thing, walay good thing ka dili mahitabo. Walay one word shall be filled. It shall pass. Mahitabo yun ang tanan. In the latter times, some shall depart from faith. Bantayan tani ha. Kung niya ako pinumdum ninyo, basi okay lang mo ron. Pagka last days na hinuuning biswa, matakabaw sa last days mo nang nunukulan ta karon, ubarog ta ba? Steadfast, maglingkon ta. Kaya wata kabalo sa panahon, kanong sa mahitabo, basta doon nag-i-end. Manang gingon, when the perfect is come, the imperfect will vanish away. Manay gingon, wabot yun ang hingpit nga ang Ginoo ra gyud mo. Himo ni tanan kay wa mo tay mahimo. Manang gingon ha, faith is our power. In Matthew chapter 22 verse 29, ang Israelite mao ni gingon ni Jesus Christ ha. Jesus answered and said unto them, ye do err, kamo na nga sayop, not knowing the scripture. Wa mo kabaw sa scripture, nor the power of God. Wa mo ka balo sa gahom sa Ginoo. Daga may nga Kristiyano wa ka balo sa gahom sa Ginoo. Ang pastor may nagsulti, pero dapat kanang mahibaw-an yun na sa imong kaugalingon. Mo nang testingin na inyong pagtuo. Sa diya moabot na ang pagsulay, mo nang ningon ni Apostol Pablo, examine yourself whether you are in the faith. Once nga ikaw sulayan, o diyan na. Napakyas ba day ka? Kung nibarog ka, o, manang giingon, wa ka napakyas. Kung wa ka nibarog, manang giingon, napakyas yung pagtuo. Manang examina yun na, kaya nga naman, wa pa kay gahom, napili man ka, maubitan ang gitawag na ang faith of shield, pagtaming yun na, sa mga trick, sa mga kalibutanon. Manang yung giingon din not knowing the scripture, sila giinan, kita, wa pataing na, wa na isulat ang mga Gentiles kay ang gisulat mangguding Gentiles gipaduor ra manguta, gipapel ra manguta. So maingon ta nga akita kwa na ta. Wa taing na nila nga kita na malita sa scripture. Wala ta kabalo sa scripture, wala ta kabalo sa power. Di ta kaingon sa tinuod lang sila gani. Mga iya na sa Ginoo, wa pa gyud sila kabalo sa scripture, wa pud sila kabalo sa power sa Ginoo. Kita pagha kabalo dito sa scripture, kabalo dito sa power. Kung may magtudlo nato, wala gyud. O bitaw nang
sa Ginoo nagpadala sa tulo ka butang dinhi, shepherd, messenger, and overseer. Si Apostol Pablo giingnan niya sa Timoteo, ikaw gihimong overseer sa Church of God. Magbalantay ba sa mga iglesia sa Ginoo, mo na ibot pasabot niya. Kanya kanang malakay messenger gipadala aron ang anak sa Ginoo na ay buhaton unya ang shepherd mo na gingon according to the heart of God. Yang gipadala na to feed the knowledge and wisdom. Yung pa sa Jeremiah chapter 3 verse 15. Ang Thessalonians, ato ning basahon ning Thessalonians kay giprapisi ba yan imo nang kini mga propesiya. Ayaw mo kumpiyansa kay mahitabo ni mo bitaw nang pa-remind ako ni samtang napatay pa panahon. Nagpa-remind lang ko ninyo kay warning man nang ni. 1 Thessalonians chapter 2. Ingon pa niya din sa chapter 2 verse 1 to 3. Sa second Thessalonians chapter 2, 1 to 3. Now we beseech you, brethren, by the coming of our Lord Jesus Christ and by our gathering together unto Him. Matod pa niya, ako nagahangyo kaninyo mga kigsunan, uban sa tinaagi sa pagbalik daw kuno sa atong Ginoong Hesukristo o sa atong panagtigong diya kaniya. Sa verse 2, that ye be not soon shaken in mind, nga dili unya unta kamo kanang mauyog ba sa inyong unahuna or be troubled o di mo matrouble, neither by spirit ni bisan sa imong pagbati, nor by the word bisan sa mga pulong, nor by the letter as from us in that day of Christ is at hand. Manang gingon nga dili ta daw matrubol, dili ta ma-shaken, matarog ba, mauyog. Kaya nga naman ang adlaw sa Ginoo haduol na. Sa verse 3, let no man deceive you by any means. Ayaw tuguti nga adunay mangilad kaninyo sa bisan unsa na lang. For that day shall not come, kay kanang adlaw sa dili pa moabot, except there come a falling away first. Aduna gay pagkalaglag kay uyugon man. Unya matad pa niya unta dili mo mauyog. Kay uyugon man na. Unahon yun ang pag-uyog, una pa moabot ang anak sa Ginoo. Unya, and that the man of sin be revealed, ug ang anak sa makasasala makita na. That the son of perdition, mga anak sa mga kalaglagan, nga diin mangbiya na sila kay ang ila din gibuhat mga sala. Mao man na sila ang mga Israelites ba nagsimba sila pero sala ang gibuhat nila. Sin, evil and iniquity. Muna ang ilang transgression. Muna gitawag na lang sila sa Ginoo mga wicked people. Kaya nga naman, nakasala sila, nagbuhat sila daotan o kanang mga wickedness, kanang iniquity, mga kasaypanan. Nabisan sila nagsimba sila, munang gingon ni Jesus Christ, their lips and mouth is draw near to me, but their heart is far from me. Dool, ang ilang mga babag, mga gawil, dool na ako, pero ilang kasi perting layo kay nga naman, walay pagbati, maalang mukanta. Pero muabot ang panahon, mo nang gingon, dilita dapat mauyawan ini, kay nga naman, uyogon usa ang mga Kristohanon. Diyan na makita, basig maapil mo sa uyog, mo nang wingon ko ninyo, sukol yun mo. Resist, steadfast, manukol ta nga maligon. I-fight na ito itong pagtuho, bisag gamay lang ta. Ayaw mo kadlok ako, wamo ko una-una nga gamay rin ta. Kaya akong ipaningkamutan ang ako ang kaluwasan, ug ang inyong kaluwasan. Mo na nagpray ko sa Ginoo bilang ako pastor. Kaya naay kalag diri nga iya sa Ginoo. Dili maningon nga ako na himong pastor, nagwali lang ko kay way kalag sa Ginoo. Nagyud na gamay lang. Kung manang bantay ta sa kagamay kinanglan usata bilang katong mao nang giingon nito sa magbalantay. Manang ningon si Jesus Christ, my sheep hear my voice.
ang ako ang mga karnero maminaw na sa kong tingog. Muna usa ka butang nga din nagpadala gyud ang Ginoo og magbalantay. Ingon pa niya dinhi sa John chapter 17 verse 12. While I was with them in the world, I kept them in thy name. Those that thou givest me, I have kept, and none of them lost, but the son of perdition, that the scripture might be fulfilled. Nawa? Ma-fulfill yun ni ang scripture na agi son of perdition. Pero katong gibantayan ni Jesus Christ na agi sa iyang ngalan, none of them will be lost. Dili mawala gyud. Mo nang kaning ato ang pagpangalagad sa Ginoo gibantayan man tayo ni mao bitaw nang abot sa inyo ako wala naman ko na problema kung moabot ba bang rapture, moabot bang great tribulation. Kaya akong gipaabot nga ang Ginoo gayon mo change nato, di ba? Mao man ang ihatag niyang life, mao man gyud ang iyang gingon nga life, di kita moagi og trouble. Unang ningon sa let not your be trouble, believe in God. Kaya nga naman, ihatag niya ang peace. Unang gi-comfort ta sa pulong aron makabaton tag peace nga dili ta ma-depress, dili ta maunsa, mahaluya, magunsa ta asa ta padulong. Unay naipulong sa Ginoo. Mo nang I counsel you to buy a gold. Mo na yang bot pasabot. Kanang mga pulong nga din murag gold. Do na gyud pagkalaglag kay una gyud mo abot ang pagkalaglag first. Mo na gingon ni Jesus Christ sa John, iyang gibantayan nga gihatag sa iyang amahan dili na mawala. Abi no sa tinuod lang dunay pulong nga di gibantayan ni Jesus Christ katong mga anak sa Ginoo nga gihatag sa amahan nga bantayan daw sa ngalan ni Jesus Christ. Mo bitaw ang kanang ngalan ni Jesus Christ mo ni ang pulong sa Ginoo. Gawas lang ni atong man the son of perdition aron ang scripture matuman nga there will be a first falling away. Katong the son of perdition. Nya kita ayaw magtuoy ninyo nga kamo son of perdition aron ma-fulfill yun na. Ang Hebrews chapter 13 verse 39. But we are not of them who drove back into perdition, but of them that believe on the saving souls. Ito ba mo adunay kaluwasan ang kalag? Ito mata adunay kaluwasan ang kalag, di ba? Wata nagtuog kalag, kaluwasan sa kalag. Saving of souls. Saving souls, we believe to the saving souls. Dili ta uban kanila nga ni biya, draw back. Dili ta uban kaniya nga ni balhin. Kinahanglan pa ba mo balhin sa mo pangitao nimo dito? Pulong ang pud sa Ginoo. Kay kung makikistorya lang ko sa pastor dito sa uban, mo bitaw na usay ka ng 2nd district, sulti ko dito sa Texas side. Iwali yun ang tinuod. Naapoy ni balos ako, nagwali mamig tinuod. Kay kabalog yung ko nga, ako, nakiguban lang ko sa mga 2nd district, kay akong pangitaon itong kinsay kauban ako. Kung wa ko'y mahimo, basta ipakita na ko nga akong Diyos na dialagarag buhi yung tinuod. Bisan kaninyo, kay nahitabo gina sa kuha. Muna isa kabutang nga din, ang pulong, gipadayag sa Ginoo kanunay kanako, kay siya sige na pagbasa, muna mameditate na ko kanunay. Muna yang gingon din sa Hebrews, dili ta uban kanila nga ng biya, ayaw yun mong biya. Kung dili, muna yang gingon, resist, steadfast. Muna gingon, una moabot si Kristo. Tingnan pa niya din sa Hebrews chapter 10 verse 31, it is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Kay usag yun makalilisan nga mahulog ta sa kamot sa Dios. Pagdilitan niya makuptan, kita gikip ta by the power of kanang gitawag og faith nato. Ibantayan ta sa Ginoo sa gahom kay naa man tay pagtuo. Manang Ginoo, who can stand in the day or in that day? There will be a falling away first. Na amang falling away first. If we will not resist, steadfast, kung dili kita manukol ini, nga maligpon, nya, mapaluya-luya lang ta. Manang gingon, karon pa hapit na ang katapusan sa tanang butang. Spiritual o material. Matapos naman yung material, waba mo kabalo na. Matapos na ning spiritual, tanawa, dagay mga linog, bisan asa. O di, ang ilang mga butang, sa ato gani sa asa to, Luzon mo to, Visayas nga gilunupan.
O doon ay munisipyo dito nga basa tanan natapos na ilang mga o bitaw ito'y pangutana kung nabasa sila mga duplicate ba to. Wala ang ilahang mga gitawag o binuhatan matapos ra kana yung trabaho matapos ra na. O bitaw nang bantayan yun nato ang ginang spiritual magmaterial bisan kini atong spiritual nga pag-anid di simbahan matapos ra na. Pero mabot yun ang panahon mapuno ta. O bitaw nang yan nita aron mapuno ta. Mananggingan din who can able to stand in the day o in that day inang adlaw na doon ay last na ko yatag sa inyo sa Jude chapter 20 o sa Jude verse 24 dewa man ni second chapter isa ra man ni ka chapter sa verse na lang ta sa verse 24 Jude verse 24 ingon pa niya din hangtod sa 25. Now unto him that is able to keep you from falling, and to present your faultless before the presence of his glory with exceeding joy. Matad pa niya, ngadto kaniya, kinsa may makahimo kayo nimo, nga batayan ka sa pagkahulog, o pagpresentar nimo nga wa gyud kay mali, faultless, before the presence of His glory, una diya sa tubangan sa Himaya, nga daong kalipay, kinsa may mo present. Matod pa niya, to the only wise God our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and ever. Manang gingon, amen. Kang kinsa daw, pinaagi sa wise God, kang Jesus Christ, nga atong Savior, glory and majesty, dominion and power naa kaniya. Muna ka nang gisulti ni Jesus Christ mga pulong kay si Jesus Christ sa tinuod lang may pulong na si Jesus Christ. Diba, in the beginning was the Word and the Word was with God and the Word became flesh. O, muna si Jesus Christ. At una, sana siya karon spirit na ang pulong gitawag, bation na nato ning pulong. Kay Ginoo man po ning pulong ang makahibol nato nga mapresenta nga faultless watay sayo si Jesus Christ lang. Makaadto ta sa himaya o kanang dakong kalipay exceeding joy mo bitaw na nga doon ako ipangayo sa Ginoo Hinuon wa pa niya yatag sa tuwa kanang kirang niingon ni David nga restore unto me the joy of my salvation. Amo nalipay ba mo sa inyong kaluwasan ug wa mo naguna-una sa inyong kaluwasan. Mabita na Lord, kung saan man namo pagbati, yung kami malipay, mabita na nasultiyak na mga una-una na sa last days. Sa kay kumputor, may po Lord, kabalo ko nga, hapit na matapos ng tanan. Mabita ng bantay, yung kong Ginoo. Ayaw kong ituklod, kaya ang Ginoo, magtuklod ba yan? Siya rabay naghimo siya, ganin nagsugo sa Palestinian. Ayaw mo kadlok, fight lang mo, fight. Quiet. Mo na mo, fight, kita quiet. Niya maglingon tang las yang gingon kay siya may muatag ka nato og strength anang kusog ba nga makalahot ay maka-overcome ta ini kalibutan mo nang gingon tuloy ninyo ka kanang gisugo sa Ginoo diri nga kaning adlaw i-honor nato niya ihatag nato ang tanan mga kaayo sa Ginoo mo nang gingon mag-offer mo og peace offering nga aron ang kanuna ang Ginoo magatag ninyo kalinaw. Nianita din aron pagpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang kaayo nga diin nag-supply siya nato mo hinungdan watay problema. That is peace. Nya another po na hatag kaniya og peace offering kanang regulation maguna atong una dito sa ilaha. Gali lang wala lang na explicar diri kay prophecy manggod na kay ang tao gi-blind bagud nila. Gi-prophecy manggod nga adunay desolation, di ginamalalis kung doon na may prophecy kung sa matong buhaton doon na mo po niya instruction sa tuwa nga dili unta ta usa nga diin naata sa desolation nga kita gayod nakakaplag ta pure pandit sa pure pandit usa ta aning kamot yun ta mo nang giingon niya dito sa iyang giingon dito atong pulong karon is resist steadfast. Manupol yun nga maligwan, manindog tang tanan. Samtang ta magtapo sa mga wito. Ikaw yung pasalamat.